Wala din. Ayo. Balik, ma'am. Mayong hapon. Nangita mi nga golden siya, malalay. Asya. Pwede rin na to. Ay, tulog. Pwede rin lang. Hello po. Na si Nanay Golden siya? Hi, Nay! May hapon. Nami tuyo. Ikaw si Nanay Golden siya malalay? May hapon day, Nay. Bali. Kami is ES curtain shop. Bola lang yan. So, naghimo mi mga kortina. Unya katumaging adlaw man daw good night. Naka-order daw kag kortina. Kortina? Oh, pat daw kaset. Oh no! Kortina. Si Nanay Golden siya malalay daw. Oh, ano, limtan siguro ni mo lang. Ikaw daw ga-order na ito. No. Oh, green milk cortina. Green. Upat kasi tag Windows ra ba ang set Oh no. Upat kasi ang mong bayro nang kay 4,800. Tao na to ni. Sinungaling ka! Ay, kung ulit ka, Ikaw daw ning adto sa shop. ha? 4,800 pa. Wow! Wow! Naana dali ang imong order, ma'am. Tanawa na lang. Ano na lang, kay Barya na natin Marites. Aba. Nanay, Bayran na daw. kuyo kite. Nara dali na. Lagi upat kaset manggod ni ma'am. Lo, Oy. so 1, 2, the pilas. 4,800. Parang may problema ka. Zay! Ako lang, karto. Bayron, aniron. Upat daw kaset. Tanawa na lang, kung saan ang imong gi-order. Bayran naman kasi ang anak mo. Bayran na lang. Alam, bila 4,008. Kulang. Pila na imuha, ma'am? Kulang na ba na ito? Naman siguro kayo. Wait! Tamlan na kang pa yun. Dali na. Nanay, ay ace na. Naman ka kay Dugang. Naman ka kay Kwarta. Nope. Dugang sa Diyon ni Madayong birthday ni Bate. Dugang sa bayad na lang niya. Kapin. Ay, tina na po dito palit. Dali na. Saon gani? Pila tay madungo? Pila ray mabayad nimo, ma'am? Nope. 1,000 ra, ma'am. Nara kay 3,800, ma'am. Nope. 3,800, ma'am. Kulang. Kanang dali na. Tanawan na lang ako. Tanawa na lang. Dali ka. Ali, nay. Ikaw apre, nay. Dali.
to you. Dala ka na eh. Happy birthday to you. Gusto na to. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Alright, so happy birthday po nanay. It's a prank po. Joke lang. Dili na kurtina na. Birthday na ni Moron. Happy birthday. Na-prank si nanay. Joke lang. Dibayran na dahil nilang kurtina. Dili kurtina na no. So, surprise delivery para sa iyo ha. Happy ra ka na. Happy birthday din ni Moron. Iwan ko sa anawa ko. Naman kayo. Ngayong dito pwede na nawa ko. Kaya ko may order. Waman siya ko nag-order. So na-prank, balakpakan ka naman natin si nanay. Yay! Happy birthday! Alright nanay, so good afternoon po. So happy birthday day. It's a prank. Joke lang po ang cortina. Dili na cortina nay. Surprise delivery for you. Delivery for the day nay. So this time, anyway, before me mag-start, magpalaila sa amin. We are from Everything Surprises. Nanay sa ka-special person na gusto lang ka-greet today of happy birthday! Palakpakan natin! Okay, nice. So, yung nila kaka-special. Nakakalap na bisan to wala sa nadiri is gusto lang nila ipabati si mga unsa kanila kahinigugma, right? So bisan wala sa nadiri nay is gusto nila ipa-feel sa imuha nga special kay kasailaha. Bisan wala sila diri is gusto nila makisaulog sa imuha adlaw nga natawhan, alright? Are you excited nay? Para mo dawat sa mga special gift? Excited na ka? Excited na ka mo dawat? Alam mo, magbalibaran, no? So, dili na to, dugay-dugay, dili na to langayon. Siyempre, birthday ni mo today. Nasa mga special gift na gusto ipabot sa mo, nay. Inati sila ka-sweet for you, nay. Nasa lagi pa nila sa mo, na 2 boxes, Dunkin' Donuts. Happy birthday! So, siyempre, birthday ni mo today, nay. Dili lang sa kaya na ang special gift ang gusto ipabot nila sa mo, nasab sila gipadala sa imuha na pampahaba daw ng buhay na family fan Jollibee Spaghetti. Happy birthday! Wow! Gosha ka box na happy birthday! Grabe ka bongga ang birthday ni nanay today. Dali lang ka, bugat-bugat ni. Siyempre birthday today, dili mawala, nasab sila yung mga instant nga pagkaon. Alright? Dili lang kay Karanay. 3 pieces! Okay, lechon man na! Dali na lang. Alright, happy birthday! Siyempre, birthday ni nanay today. Dili mawala. Since birthday, nasab sila kipadala sa mga mga kanatay pagkaon. Pampahilis ka mo. So, drinks mo! Happy birthday! Wow, pampahilis! Happy birthday po! Okay! Grabe kabigo ang birthday ni nanay. Siyempre birthday ni mo today, nay. Nasab sila yung mga special gift sa mo. Balik ko gawat from RRJ to. Happy birthday! I-open na, i-open. Ipalihog lang ko nga, pre, nay. Balik ko ka-open, nay. Ihabwaan siya, nay. Wow! 2 pieces nga t-shirt. Palakpakan naman natin. From Mr. Lee. Wow! Happy birthday po. Mahasya ka buok. Alright, syempre birthday ni nanay today. Every occasion, di kini siya mawala. Mungga pa dyan kayo. Duha pa dyan ni siya ka buok. Since birthday ni mo today, nay, nasab sila gipadala sa imuha na customized nga cake! Happy birthday! Your favorite color, nanay? No? Color green. Sana all. Alright, so happy birthday po. So dili lang kay kananay, aside from that cake, napon sila gipadala sa imuha na another red ribbon cake! Happy birthday! Wow! Dali na lang. Sana all.
all, happy birthday! Okay, Nay, happy na ka, Nay? Happy kay si Nanay. So, once again, happy birthday. Ambisa ni Nay, babe. Alright, so syempre birthday ni mo today, Nay. Kabalok ko. Kabalo na ba kakisay kahatagan ni? Nana kay idea, kisa kayo makahatag sa mga ni. Napa ni Bana? Wala na? Uy, basig na ni manguyabay dari eh. Ang sa kahala. Nakabaloy mo mga anak lang, anay na mayab ni mo? Wala kisa kayo naghatagan eh. Naka-idea? Gikan sa langit. Nay, basig sikreto ro ka ha, nay, nanguyab, nag-ibit-ibit sa imo hadari. Alright, so this time, dili na may bawaan ka lang. O kisay kahata galing ng surprise, tapos siya ipadala sa imo nay nga special letter. Okay, so okay na nimo ako pasahon. Para may bawaan na to, kisay kahata galing. Okay. Hi, Ma. Mama de ay. Happy birthday. Una sa tanan, nagpasalamat kami sa Ginoo nga gitagaan kag dugang katuigan sa imong kinabuhi ug maayong panglawas. Karon sa imong adlaw nga tawhan, hinaot nga malipayon ka sa simpleng selebrasyon uban imong mga anak ug mga apo. Pasensya ma kung kami nga naa diri sa layo wala nakauli. Bisan gusto unta namo pero tungod sa kaapeke sa panahon dala aning pandemya wala kami nakadayon. Pero ayaw ka bala ka ma kay pag medyo ma-okay na ang tanan manguli rami dira. Unta kining among sorpresa sa imuha ma makadugang sa kalipay nga bisan wala among presensya diha mapakita namo sa imuha unsa ka kanamo kapalangga ug kamahal. Adlaw-adlaw nagapasalamat kami sa Ginoo ug walay laing ginaampo nga unta tagaan pa kag kusog ug taas pang kinabuhi. Nagpasalamat pud mi ma sa tanan nga imong gibuhat para sa pamilya ug sa walay katapusang gugma nimo sa amoa. Amping permi ma, dili magpaapekto sa mga problema ug i-enjoy lang ang kinabuhi. Happy 90th birthday, Mama. We miss you and we love you so much. Nagmamahal ang imong mabalanggaon nga anak nga si Ma'am Emma Pasyon ng Venice, Italy. Palakpakan naman natin. Alright, so nagpadala na yan ni Ma'am isimuhang anak nga nasa Venice, Italy karon nga si Ma'am Emma. Okay? So, unsa man imuhang ikasulti nay sa iyang gihatag nga surprise karon og sa iyang sulat nga unsa imong response sa iyang gisulat for you. Okay ba nay, naglantaw si Ma'am Emma karon nga nasa Italy. Okay ra nimo nga mangayo mi unsa imong ikasulti sa imong response sa iyang letter sa imong ikasulti sa iyang gihatag nga surprise karon nga wala gid siya nakalimot sa imong birthday. Ihaji kang gitagag nga aning kabongga nga surprise. Ako na lang pasalamatan no ang Ginoo. Kaya ang Ginoo may hatag ko kinabuhi. Ingon sa kong mga anak na dito, siya ang grasya. Kaya silang lawas na kaingon sila ini. Salamat Ginoo. Ini ang iyong nibuhat na ko. Dito ni Baro. Nagkalipay na ko ni inyo tanin na songko sa langit. Kaya wala ko masayod. Natingala ko anong may akong order nga ako i-order. Kuyawan ko kana ko i-order nga kurtina. Wa man ko i-kurtina i-order. Wa ko i-kwarta ibayad. Saan na ko na. Tanawa lang, basin mo angay ka. Ang gitanaw. So, nakumday ka ang surprise kay mo. Salamat kay sa Ginoo. Kaya ang giyaba o ating grasya. Kaya takang mo sa Ginoo. Daghan pang mga grasya maabot kinugdungan. Daghang kusog. Pinagi sa Ginoo ang Ginoo man kinabuhi.
hantod ako. Ginoo, salamat kayo nga gipaabot mo kami ugnahan. Salamat ako libinet karon kanya naghatag dire. Kamu daw salamat kayo. Kamu nagsakripisyo. Alang sa kung anak ninyo nga sakripisyo. Salamat kayo kang Ginoo magbalos sa inyo. Salamat na oras. Palakpakan naman namin si nanay. Alright, so daghang kayong salamat nanay si Mama Nindot nga response para sa atong sender. Ngay muhang anak na si Ma'am Emma, sakto gyud si nanay no. Una niyang gipasalamatan ng Ginoo kay mao gyud naghatag ni ining tanan. Naglasayod siya is kanitanan grasya tigayod naman nay no. Nagihatag sa Dios nga ang gigamit is imuhang anak nga para mapaabot sad ni nga gugma o mga sorpresa dira sa imuha. So nay daghang kayong salamat bisan tuod nga layo imong anak. Nasbati gid namo nga grabe sabi mo ang kalipay sa iyang gihimo karon, no? So happy birthday once again po. So this time, naay mo ang ubang anak dali nay? Oh, okay. So mga anak, okay ra mangayo mi o kung sa inyong birthday wish para sa tong celebrant, inyong mama ga birthday today. Unsa man inyong mga birthday wish para sa iha? Mga anak ug mga apo ha, wala exempted. Sa lahat ng mga anak na gusto mo sulti para sa iyang mother, samtang may kahigayunan pa, samtang napa, makadungog, no? Isulti na nato sa atong pagbati ang gusto nato i-express. Kay lami kayo pamation nga makasulti patag I love you sa atong ginikanan, samtang naapa. Okay, kisa may mauna. Ikaw, sir. Sige na, sir. Hindi, sir. Kay musunod sila ni mo. Dari, sir. Dari lang, sir. Tapari si nanay. Opo. O, mga anak. Sige, sunod na to, tay. Sir, sir. Tapari si nanay dari, sir. Kadjat lang kayo ang kahigayunan. Okay, sir. Sa imuhang mother is nag-celebrate sa iyang ika-90th birthday. Unsa man imong birthday wish para sa imong mother? Nag-unsa po nimo ikasulti sa may kahatag na surprise nga si Ma'am Emma nga nakaroon sa Italy. Mga sa tanan, masalamaton nga ko sa kaitasaan nga kaitasaan gihatag nga higayon nga kami tanan gihapon ko makatapok para sa pag silibrar sa ika-90 ka tuig nga tumasad ang tawan sa mong dalangga nga inahan. Isang tuod kamo diha aim labi na ikaw nga gihatag ni mga surpresa ni Mama nga hatag ya ko ni lugang nga taas yung kinabuhi. Sa iyang kalipay nga ito na may mga surpresa nga gihatag sa iya. Nang amo lang ako lang panghinaot nga punta. Katagan pa si Mama o katagan pa yung katuwigan ang abot niya. Ingon man usap, salamatong usap ako sa kanyang mga tao nga ato ni ani nga surpresa nga gikan ni Muim nga gipabot kini ni Mama. Dili masupod ang kalipay ni Mama nga tungod sa iyang pagka-surpresa nga inani din ang inyong surpresa para sa iya. Maura na akong ika-istorya, Ma. Happy birthday. Ayun, palakpakan naman natin. Alright, so nagkakik salamat, sir. Sa imong manindot nga birthday wish para sa imong mother and then response sa imong igsoon nga nakaroon sa Italy nga si Ma'am Emma. So daghang kay salamat, sir, no? So kami is igor may gamit nga para mapahatod gid nga sorpresa gikan sa inyong igsoon. So pasalamaton sa mi nga kami ilang gipili, inyong gipili nga para mahimo ni mahitabo, mahimo ni posible diri karon. So thank you so much once again, sir. So si Ma'am na pod. Ma'am, unsa man imong birthday wish para sa imong mother nga nag-celebrate sa iyang 90th birthday? Unsa pa ni may pasulti sa imong sister nga si Ma'am Emma nga nasa Italy nga may naghatag ani nga surprise? Una sa tanan, magpasalamat ako sa kaitasan kay nahimo kini gumikan sa blessings gikan sa Ginoo. Kay kuno lang Ginoo kanato wala pud tanan ug ingon man sa akong mga igsoon nga nasa layo sila si Ima, si Josephine, si Tigok, si Tata, si Angging, at si Josephine ug sa inyong iyang mga pagumangkon nga panghinauton namo nga may silang lawas ug ingon man magpasalamat migdako sa pagkaron sa pagsaulog sa adlaw nga natawa ni Mama kan 28 ka tuig mo kini adlaw nga daghan man nahitabo nga birthday niya pero karong adlaw maingon namo nga nandumon kayo kay karon kining okasyon na karon panitabo
sukad sa ilang iyang kinabuhi, yun naman nga pag-ato sa mga igsoon sa gawas karon pa ni. O labaw pa nga naa sila karon ang ilang appearance sa ilang himo. Kung magpasalamat kami nga ang among ihandom lang nga maabot pa ang dagang katuigan sa among inahan nga makayo sa pagbalik nga magkatapo kami karon labaw gyud nga malipay akong mama o ginauton ako nga madugaan pagdagan pagkinabuhi siya karon nga ang ako mga igsoon nga nasa layo matagan pa nila gayon nga magsalo pa nila si mama daghan kay salamat sa Ginoo nga bisan kung wala sa karon amo rin nga pong na ma-feel nga naa sila salamat sa Ginoo Amen. Salamat. Alright, so amen ma'am na daghan siging salamat sa amahan. Salamat sa Ginoo nga kini nga kay gayunan kini tanan grasya ni gapos natin sa Dios. Mabati ginato ang gugma sa inyong tibok pamilya no. Bisan to sama pa sa ma'am wala sila diri pero mabati ninyo nga naa sila tungod ani nga paagi nga ilang gihimo. Nga grabe ka bongga nga mas memorable no. Salamat kayo ma'am. Salamat kayo sa tanang tao nga nadiri karon. Kinsa pa man ang mahatag og birthday wish para sa ilahang sa kay ma'am sa tong celebrant. Si Ma'am Gaudensia Malalay sa iyang ika-90th birthday. Unsa man imong birthday wish para sa iya? Mama, happy birthday. Wish ko lang na tagaan pa ka o dugang pang daghang katuigan nga mauban na mo. Na tungod sa imo kabuutan nga inahan, ikaw ang nagbali mo rin na naging sulundon o example sa iyong mga anak nga aron po malandagan sa maayo aron pakabuhi nga nagsunod sa Ginoo. Ma, salamat kistanan yung pagmahal sa iyong pagpinanggaon. O ingon po sa akong mga sister-in-law nga naa sa gawas. Salamat sa inyo nga masking namo sa layo, inyong ipaabot ang inyong mga pagmahal kay mama. Ilabi na kang sister nga si Atima. Thank you sa nga tanan. Happy birthday ma, I love you. Palakpakan naman natin. Alright, so daghang kay salamat ma'am no. Kani bitaw nga family no, puno jud kayo sa gugma sa Dios. Ma'am, ano kaya sila kanang puno sa gugma sa amahan. Okay? Kinsa pa man? Napa? Mga apo. Any representative sa mga apo? Ma'am Ading daw, may lang request. Kinsa pa man? Sige na, ay magkaulaw. Uy, Arlene. Sige na ma'am. Wala man yung mama. Okay sir, so your lola is nag-celebrate sa iyang 90th birthday. Unsa man imo ang birthday wish para sa iya today? And then unsa pud may kasulti si mong tita nga may nagatag ning surprise? Ay, happy birthday, Nay. I-wish din ako kanang mas more pa, Nay, nga naaka sa kanang pamilya. O, dagan kayong salamat po kay ni Lola Ima kay usap po din sa lagi ni Lolo nga. Usap po din sa kanang makahatag o inspiration nga mas kuan pa si nanay. Fight para sa life. Alright, so i-kiss mo naman si Lola. Alright, palakpakan naman natin. Okay, so nagkakaing salamat sa tanang mga naghatag og birthday wishes. Nasaad ko nga, grabe gid ninyo ka-love si Lola, no? Dalagon kayong Diyos sa imo ika-90th birthday na, bongga kayo, no? Nga naingon ani nga nahitabo. So dalagon ang Diyos sa tanan nga nahitabo karong adlaw. O karon dili lang kay kani nag-end ang atong surprise sa pagin may pasabog na. So this time daghang kay kang apo, daghang kang mga anak na nagdiri karon para mas ma-enjoy, para mas bongga pagid ang mga celebration. Anyway, nay go request ka song, no? Ang imuhang anak para mas mahimong extra special ang imuhang celebration. Okay, so kung giawhag ang tanan nga, tong sayawan og sweet dance si nanay. Nay, favorite song daw ni mo ni. So okay lang, hangyon ka na mo para sa pagtindog. Okay, para isayaw na to si nanay. Okay? Namo daw isang wish. Okay sa man. O sige, later na lang ma'am, insert na taron. Okay na? O sige po, insert na taron. Okay, so this time, atong sayawan og sweet dance si nanay kay naay haranahan siya, and then mga favorite song man niya, ato na lang pong sayawan. Okay? Alright, palakpakan naman natin. Bravo!
Dito sa akong lagaw, akong susi, akong inuha. Pag-iyo'y jutay na tao, kasan sa dugay ng mga araw. Abi ko nagubay na, iyak na tutas, kung nawala na. Nagpagin sa gihapon, nabuhay sa pagmata. Dito na tao, ang atong buka, nagibalaan atong duha. Hanggang ay lumanan, sa bumang di panubaan. Ilig na kumitan, kung himanyang atong isawan. Ay dito akong namuna, unang pilipay, Okay na tanan, okay na? Paniguro na gusto na sayawi, sir. Sir, ikaw na isayaw na. abi kong naguba na, niya na tutas, kung nawala na. Nagpagin sa gihapon, kabuhing saksi sa buong mata. Dito natabo ang atong duha, nagibalaan atong duha. Ang nagdaw ay handumanan, sa bumang gipanumbatan. Di na ko hikalimtan, kung himaya atong isawan. Ay dito atong namuna, unang kalipay, hinabihan. Ay dito nang namuna, atong kalipay, hinabihan. Adlaw natawahan karon ni nanay. Sa iyang ika-90th birthday. Nay, happy ra ka? Grabe ka bongga yung birthday ka doon, nay, no? Wala ka gadahong, ginay mabutan ni nay. Ngayon ani karon. Ngayon ani dahil mahitabo. Surprise yun si nanay, kawagin siya kay Balo. Anyway, so this time, dili lang kayo kinilagyan ng surprise. So, syempre natin cake. Sa tanga brand ng cake, kantahan na happy birthday si nanay, alright? So, gihakyan ako ang tanan dito sa kilid ni nanay, both sides, alright? Sige na po, kilid-kilid ni nanay. So, natin cake. Clap your hands, everybody! Ready? Nakabutang sa tabay, happy 90th birthday, mama! Ang nakabutang ko na rin sa customize. Happy birthday, mama, at 90. Palakpakan natin. Ready? 1, 2, 3. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yan na, Nay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright, na happy birthday na, Nay. Alright now, so nanay, since birthday ni mo today, mga namin ang sama mo ang birthday wish para sa mga daw natawad ka rin ay. Before ni mo i-blow ang candle, before ni mo tayo hupon, unsa imong birthday wish para sa imong adlaw nga natawahan. Salamat sa Ginoo nga ang akong nidaro ni abot pa ning binta. Salamat kay Ginoo. At putang hatagan pa ko daghan pang mga panahon. Ang Ginoo ni magbuot kun siya hatagan pa ko daghan kay di man ko. Wala ko say kalibutan kung sa iyang plano. Iyang pagbuot may matuman. Amen. Salamat Ginoo karon labi na sa akong anak. Naghatag ng surprise. Dako kay salamat. Lahat Ginoo bubuan og daghan pang grasya ang ikinabot mo siya naghatag.
karon kalipay. Na walay kalipay gud nga nilabihan yung kalipay. Praise God. Salamat kayo nga kay mga apo. Kanya ka nag-iusa kung mga anak nga ni labaw tanan. Bisan to wala din akong mga anak magkipangandoy pero sisi pa ning abot kanya man yung surprise. Ako nga natagamtaman akong kinabuhi sukal karon pa mahitabo. Salamat Ginoo. Salamat. Ayan, daray ko ng Diyos. Ang pangalan si nanay. Ang pangalan mo. Yehey! Happy birthday! Ready? Yay! Happy birthday to you. Alright. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, malakpakan naman natin ulit. Happy birthday! Okay na, sa happy na kanay, mga tanan laki. Unsa man imong gibati sa surprise nga gihatag sa imong anak karon. Salamat kayo na ko kain kalipay na yang gihatag na ako nga abot pa sa mga tuiga naut ko pang napay daghang tuig mga abot kama ingon na ini nga kalipay nga daghang kong Ginoo nga mahatag pa na sa taas pang panahon. Daghang salamat Lord labi na sa akong mga anak nga hatag na ini may tuiga kong kinabuhi. Sayang gihatag ko grasya gikan gyapon kanimo Lord kining grasya sa iyong mga kamo. Praise God. Hallelujah. Nan maghan pang grasya maabot kanila. Dugang pa sa puso maabot kaniya binagya sa imong gugma kasi wala nga mahimo. Sila pun wala ikaw. Salamat Lord. Salamat. Thank you so much. Alright, napay mo istorya si Ma'am Joy daw. So, ayan. Sige po. Naka-loud speaker na ni. Alright. Hello, Ma'am Joy. So, ayan po. Birthday. Anak niya ni. Sa imong mother. Sa imong birthday wish para sa imong ikat. Sa yan ni 90th birthday, Ma'am. Okay, sige lang po. Istorya na, ma'am. Hello po. Ayun, sige po. Istorya lang. Pwede na kayo, ma'am. Lungog na ka. Hello, Ma! Happy birthday! Oh, salamat. Salamat sa Ginoo sa pagkakatagog sa imong adlaw na tawhan nga niabot ka og 90 years old. Praise God. Salamat. Isa pa, ma'am. Gaan ka sa akong kinabuhi nga sa lahat ng chinto ka tuig. Salamat sa pagmahal na salamat sa imong pagmahal ka namo nga daghan imong mga anak. Salamat kayo, Ma. I love you. We miss you so much. Good. I love you and I miss you daw. I love you. Love you. Salamat Ginoo. Okay na ka, ma'am? Or napakikadungan? Salamat. Okay. Alright, thank you so much po, Ma'am Joy. So, ayan po. Dagang kaing salat. Palakpakan naman natin si Ma'am Joy. Bisan to, di ba? Din hindrance ang kalayo. Bisan pa og social media pwede natin gamitin para mabati ta sa ato ang ginikanan. Okay, ma'am. So, happy birthday once again. Alright. So, this time, since birthday ni mo today, ma'am, napamiyan natin surprise. Okay ra, ngayon ka na para sa pagtindog. Ayun, nagawin ni ma'am. Ay, naghawiri. Okay ra. Okay ra, birahon ni mo ni ma'am. Okay, sige, ready? Samtang birahon ni mo, kantaan natin happy birthday. Sige, ma'am, birahan, ma'am. Ready? Wow! Happy birthday! Kantaan natin happy birthday si ma'am. Pilit ni ma'am. Ang tulo. Happy birthday to you. Sana all. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Alright, so happy birthday. Sana all. Palakpakan naman natin. Ma'am, napagiging na under surprise. Okay, kalikuran na ito balik, sir. Okay, ra. Okay,
Ayan, so happy birthday po. Wow. Grabe kinaghan ng surprise. Atras sa ma'am. Luyo na. Okay, ma'am. Makita namin. May gadahap daw ka na kwarta sa cake. Nag-expect ka nga na day, nagdahon ba ka nga na day kwarta sa cake ka? Wala ko magdahom nga day. Cake lang, pero naday grasya sulod sa ilalong. Good! No, Praise God! Hallelujah! hatag ini, tagan pilang daghan pang mga kusog, maghatag niya may Praise buo sa God! Ginoo. Pinagi siya magbalang. Salamat sa Ginoo. Maghatag og hayag og kinabuhi. Silang naghatag ini. Maluit. Salamat kaayo, Lord. Salamat libong kaayo, Lord. Amen. Praise God! Alright, so happy birthday once again po. So this time, dili lang kakilagyan sa surprise na namin pa dance challenge. Last na dyan din, okay? Para mas bongga pag ang surprise nga celebration para sa birthday ni ma'am. Okay mga po, kung gawag, dili mo, ani. Kamu tanan participate, wala exempted. Kani nga dance ra, easy na kayo ninyo. Sige na! Okay, ready? Okay, music please. Ready na? Go! Hinahiga! Very good! Go nanay! One more time! Back! Hilahi! Tayo good! One more! Sige pa! Sige pa! Wala kay final! Final! Therefore, go! Go! Alright, palakpakan naman natin. Thank you so much everyone. Talaga kayong salamat. Alright, talikuran na kung si nanay kaya ito niya. Okay, so happy birthday na grabe ka people. Celebration ko lang sa 90th birthday. 90th birthday. Okay, thank you so much po. Grabe, pati ako gihangak sa mga performance nila. So happy birthday once again po nanay. So nay, happy na ka nay? Malipayan na ka? Oh, grabe dyan ang kalipay ni nanay, no? So, once again, happy birthday po. Okay, so para sa mga client kasi Ma'am Emma, no, ng Venice, Italy. So, dagang kayo salamat ma'am for choosing and trusting everything surprises. Ug soban pa niya mga igsuon niya nasa lagi yung karon. O guban nga na ako dari karon. Dagang kayo salamat sa pagpili sa everything surprises nga kanina himog yung posible diri sa may Dumalinaw sa Buanga del Sur. Alright? So now, mapasalamatan kayo sa inyong tibok pamilya. Palakpakan nato Ben sila na. Daghang kayong salamat sa inyong tanan sa pag-participate. Kaya dili ni mahimong ingon ani ka bongga, dili ni inani ka bibo, kung dili tungod sa inyong tanan nga nakisaulog sa diri karon. Alright, so di po ni mahitabo kung dili po tungod sa atong client nga si Ma'am Emma nga nasa Italy. So daghang kayong salamat mag-usama. So nay, in behalf of everything surprises, salamatan kayo ta sa Dios. Dalagon kayo atong buhay nga Dios na nga nakabot pa ta sa imo ang ika-90th birthday. Nasayod ko nga dili tanang tao nakasinati o inani ka taas nga kinabuhi nga gihatag sa Dios. So pinigtanan na grasya kini. Bisan pa sa kinabuhi nga from the beginning sa tong life makatao to sa Dios. Grasya ka na ang gipasinati sa Ginoo sa tong kinabuhi. Kining tanan nga nato karon nay sa tong life is grasya ka na, no? Gi-experience nato ingon anak kanindot, ingon anak kamayo ang Dios. Sa mo pa sa imong giingon nay na this is from the Holy Spirit nga mao gyud
nag-rule sa tong kinabuhi karon. Bisan pang pagbati sa imuhang mga anak na nagpahatag aning surprise is kana grasya na ang pasinapi ang gugma sa imuhanay. So magpuyo lang tanay nga magmalinawon, magmalipayon uban ang gugma sa iyong tibok pamilya. Once again po, padayon ta sa toang malipay, padayon ta dira sa grasya nga atong gikinabuhi. So once again po, happy 90th birthday. A greetings from Everything Surprises. Wala pa ka naman natin. Nanay, okay ra. Bye-bye din. Thank you sa camera po. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you, Nay. Thank you, po. Welcome po. Bye-bye. Ayan,